abi nimo Inday Gina? Kay bawo na kuno nang mubasag in English. Higa ko dun. Sa una gali, di man kay kabaw mo ba sa Binisaya? Karon in English na? Kuyawa sa. Maayo pagka-trainee siguro Ma'am Shana dun. Kitudluan gid siguro na dun. Sinabi mo pa. Pero wa pa mo ko ka dungog Inday Gina nga nagbasa na siya in English. Paminaw ko no. Nag-home study tingali na siya. Nay, ang maayo ini Inday Gina atong testingan. Magkuha kog libro unya atong pabasahon kanang in English ba? No, usayo na una nimo. Mas maayo na dun. Parehas ta gyud na una. Pero paminaw na ako dun. Gitsuturan gid siguro ng Ma'am Shana. Mao lagi. O sige na pagkuha na dito libro. Aron mahibaw ta, makasuta na to tinuod ba? Atong sistingan. Testingan naman, testingan. Magkuha kog libro ha. Di magpaabot ko diri nga pagdali-dali. Ford. Hey! Oh, very good kasi Inday Jinjin, no? Limpyo kayang agi. Kamauna gid is Inday Jinjin maningit. Inday Gina. Kamauna. Limpyo Jinjin, no? Awa. Nindot agi. Limpyo Inday Jinjin, no? Nawa. Limpyo dito. Diri. Dito, na. Daghan lagi diri dito. Oh, parang ana-ana. Kunsa, paadagahan jud ka tan-aw. Limpyo jud, no? Ikaw Inday Jinjin. Pero di jud ko katuo nimo Inday Jinjin nga retarded ka. Normal na jud kay katan-aw. Thank you, Inday Gina. Usa sekreto nimo Inday Jinjin. Secret! Inday Gina. Tarded lang, Jinjin. Uy! Ikaw ragyoy mamugos sa imong pagka-retarded Inday Jinjin. Hibong lang jud kay ko nimo. Basta, jud, oy! Tarded lang, jud, Jinjin. Ikaw, Inday Gina. Tarded lang ka. Di ko oy bahala ka. Tarded lang, oy, para parihan, jud, Jinjin. Mugos na ba? Di kay ko. Oy, jid lang. Di ko. Tarded. Dili. Tarded, Inday Gina. O sige good, para duha na ta sige. Ako hipos ani. Andi na. Gi. Dua ta. Saan man nina ko be? Tarded man ka ko. Ana, imo now. Ana. Di ko. Dili. Di mo ko kaya. Tarded, Inday Gina. Di mo ko kaya mo na. Apir man tadi man anak target Jin. Akay mo. Ako na lang target, oy. Sige na lang oy. Diya ante ka diya bahala ka diya oy. Hey, asa na nimo dito ng libro? Ako lasang waman kadiyot. Dasin par. Ano yung mga nagkaon nga way pananghid? Na kita gina siya. Hoy, kunang butang nga way pananghid, kawat na na. Nabri kawat na ang nagtanaw ang tag-iya. Kawat tubangan. Di ko hagod na ni mga way pananghid. Kawat jud na. Uli man dito ni. Daw sa anak niya. Testing nga mo pabasa sa Inday Jinjin kung kay babang mabasa. Kabaw ka dyan. English ka, ana, no? Sa may kalibutan ni Jinjin, ana. Ay kahibaw na ko na sa Inday Jinjin mabasa nag-ingos ng siya na. Di nam sa din mo gamiton. Wala ko ka mag-eskwela. Naka-graduate ka na good. Pero nibong ko nimo nagpuyo lang magkadinis inyong bahay oy. Wa gyud kay ganang manerbaho. Kayo naggunit ang bago, sir. Ha? Unya ra ko manarbaho kung mahunong na ang isyo nga gibuhat ni Vincent Baruela sa iyang pagkakriminal. Vincent Baruela lang ka gumundungan. Uy, kung mahuli to silang nagpadin ito sa bata, no? Siguro yung question per nga why sa si Sir Vincent? Agsayo. Daw tanang naong mo. Kahit ng bata. Pita mo mataghan.
Uy, gusto na na, uy. Sama ning kalakya. Wala naman may trabaho si Regina ni, uy. Sige lang, good night, dong-dong. Gusto man sa Jinjin, mao limpyo. Dayon laba. Dayon luto, pagkaon. Dayon utaw sa nina. Tanan jud noy dong-dong. Gusto Jinjin. Pagkatoy-toy, aning kalakihan. Hala, mao magkaha. Lamping ato kung magkarsones dito, ha? Sige noy dong-dong, Uy, Jinjin lang. joke lang. Amo ba ka na mo inday Jinjin? Kining suwayan ka na mo pabasa ani ha kay nag-ingom gud imong lola nga may nakumukit ka mo basa. Oh, Kay Gina. Ba, ayaw na lang tawag Inday Gina noy dong-dong. Sige. Kita na lang, uy. Ma-disturbo niya Inday Gina. Hala. Be. Basa ko no taan ni be. Testingan ka kay baba ka mo basa. Ini. Be, kani. Asa man ni? Kani lang. Noy dong-dong. O kana. Kani. Sige, be. A house is a basic need of man for a place to live in and be protected. Iga. Dayon, in the Philippines, Iga mo houses are built for shelter and for family activities. Iga. For both urban and rural areas, housing is still inadequate. Adequate housing requires that the physical, psychological, mental, emotional, social, aesthetic, and self-expression needs of the family members are met. Sakto na dong-dong no. Murag di man ko hapit ka tuod ay. Mura man kag kanang kuan lagi kanang American citizen kanang may lagi kay mo in English Kay ba. naaman ko speech therapist. Maudi. No, apir na dong. Apir. Kimbot. Jololot. Ika ni mo dai. Di ko katuod ako dai. Ako na sad. No, magay ko kasabot ato yung gibasa dai. Ayan lang dahil kay kining akong kanang in English dahil 5 ra ni kabuok. Ang sama ni dong-dong. Yes, no, I, who, have nothing. Unom dede, unom. Kakanta man tuloy dong. Kanta din na. Oh, kanta. Apir. Ay talaga, apir. Kimbot. Jololot. Marie, kamo na lang dito lang usa kay nag-jet lag pa manggod ko. Sige Marie, di naman utak kinahanglan ihatod ko din ba kami sa bata. Mag-taxi na lang utak ni Marie. Ay, okay na, oy. Sige Marie, salamat kayo. Baby. Nakatuog ang anak sa Mama Leo, Marie. Sige Marie. Sige Marie, sige. Ay, ayaw mo. Okay. Sige, Han. Bye-bye. Yan.